Hay, madawat ako sa tawag tanghalan ani no. Nga, uti man din akong hinduta og tingog. Sa ato pa, hindi kay nung magbapuyo ta aning dapin sa dagat no. Kay prisko kay hangin. Mao jud niya akong gipangita ay, hala, galain na sa dang panahon. Ang akong hinalay ka dito no. Hala, mao na kanina dunggan ako sa radyo nga naa ako no'y bagyo ko no. Hoy, ningon sila nga ang bagyo nagpadung sa Pilipinas. Nga ang Pilipinas nagpalayo sa bagyo. Taysa, si Susana man ni. Nagunsa ka na siya diha. Nag-imot siguro ni siya ay. Ako ko nasusiyon bi. Ay, naglibog na jud ko aning balita ay. Hoy sis. Unsa ka nino? Uy sis! Ikaw na sis? Uy, Ikaw na. ikaw din na sis. Loy! Loy! Dugod naman diri. Tambay lagi ko diri lagi kay lamni kay hangin. Oh, abi na ko nag-imot ka day. Wala uy, Landaot lagi karon day. lagi. Nagpis mangko pero nganong idaot mangko. Ano lagi nagpilis kun ko lagi kuntiyan day. Ay basig kigwana. Ayo po ara day da. Napayato ba? Musta naman imong love life karon? Ay, ako sis, maura gyapon. Single. Ha? Single ang gyapon kantod karon? Hala! Valentine's Day na ra ba ugma? Kaluoy agud nimo. Ikaw sis. Hantod karon sis. Wa pa din namuyab na ako sis ay. Ah, maba? Maski sugar daddy wala ka. Uy, kaluoy gud nimo. Pariya data. Ha? Pariya da ita. Ato ba? Kapoy mabaro ko lingkod sa taoy. Oh, alis diri sis. Ay, Ato pa ba sis ba? Hantod karon mo pa gid kay uyab. wala uy. Nya, pariya di jud ita di ay ani. Oo, pariya gyud. Oh, Ay, tani. Nauta ko istorya nimo sis ba? Unsa man na uy? Ayaw nagkalain ako ha. Unsa man na? Ano nabuntis man di ay ka? Ikaw ba't man ka og Lo, simba ko uy, wala uy. basi Yan ra man gini, normal ra man gini ako Ala. lawas. murag yung kagbablo sa murag ang amahan ani ba inkanto man tingali. Lo, simba ko uy. Oh, dili di na sis. Oh, sakita ni isang puso unay. Kaya naman kaya ko ani. Asa ka ko ani dapita pwede mangihi no. Kagahapon ra ba dito ko sa atbang sa merkado nakamulta ra ko 500. Paita gini magpuyo tas sa kasyudad eh. Ignorante kita sa mga patakaran. Kaysa asa ka ko dapita mangihi ani no. Ay salamat. Sakto. Pero pwede dito. Makaihi na jud ko ani. Hala sis! Na may nagkagkaang sis. Ay, turaay no. Asa man sis? Lo, gidanlak siguro na siya. No. Pamilyar mo kinanan ako ng tawhana sis. Sisa din na. Katong na si Tiboy nga gwapo kayo. Uy, pagsuro oy. Lagi sis. Hindi nang gwapuwa sis. Hala sis! Nagimas-himas pag yun siya. No. Wala. Ay! Oh, lagi. Nga, Unsa may mong plano sis? ay mas maayong atong liion. Oh, ikaw sis. Na? Ikaw na to? Oh, tiuna na ko. Ah. Hala sis. Kadagan sa buhok. Hala. Kay gamay sa sanga. Kalain. Huh. Salamat. Nagtapungihi. Hoy, tugon sa mga. Alain. Kadagan sa buhok. Kagagmay sa sanga. Kamu ha. Nangihi ta. Magsingong panlili. Unsam day gusto ninyo? Gamay ra buhok, daghan ang sanga. Ni! Butang ni!